kuya. Oh, asa lang po mo mga to? Magplipli lang media sa unahan, kuya. Bantay bitaw ha, sa unahan lang, basi layo kayo maglaagan. Dili kuya, oy, magplay-play naman media o, diya sa luyo ni mo. Aw, ka na, maayo kay doon ra, diha lang mo sa likod ha. Sige ya. Ikaw na, di magaway. Taan ni. Dili takoy. Kanang, unsa man atong dulaong kuya? Ay, kabalo na ko, kuy. Bato-bato bis na, kuy. Tapos amapili kay sagpaon. Dili na sakit kuya. Dili, oy. Hinay lamang ko mo sagpaon. Bantay ka ha, hinayay lang ta kuya ha. Hinay lagi. Sige na. Sige, doon na takoy. Bato-bato bik ta, ha. Sige. Bato-bato bik. Pili ka. Nilito ako kuya. Sige, iguan na po. Segunda na po. Sige, Bato-bato bik. Pildi na po ako. Tama na kuya, oy, hinay lang. Di manggod kay ni Rato. Napit bang gani matangtang akong kiki gani. Oh, unsa naman po na diyan, nagsugod na po mo ba? Wala man, kuya. Bantay bitaw ha, mag-aaway lang yun mo ron, awa opos gini sa inyo. Ayaw na, kuy. Mabunlan yung tagtilig ron do. Hinaya lang lagi kuya lagi. Sige, nayo na nako. Usap ta. Hey, Pab, ayun to. Uy, Jo, si Trada. Nakabalita na ka? Si nakabalita nga wa man may TV. Dili sa TV, sa tuang barangay ba? Naibalita ito nga naituli ron. Luang man ay mo adyo unsa pagtuli mo sa kapisot, bunalan nang karon. Bato. Ikaw, imong mga manghod ba katong Pet City? Kumuga to, kuy. Wala kuya, tuli daw kuya. Ate, sakit ba ayaw na? Kanapiya, hindi ko naman na kuya no. Injection na niya. Puto na tong tintin. Kaon ko na to ni kuya. Kuy, mochipat na, kuy. Asa ba ta? Dilita. Ay tama de Jo, mga pisot pa to. Mo gining giadto ta kano. Ipatuli na to. Okay no. Adto na to sila tan, ara diri oh. Magdula. Asa yung mga bata ato na naman ito nagdula diri ganina? Na, nilaag na pud to ba? Asa ka mga bata ato William, Bikoy. Nah, nang laag na pud to ba? Lagaan na dito mga bataa. Uy. Asa ito mga bataa to ba? Pops. Saman. Tara oh, napamungbuang na pud oh. Ay, ate mo mga bata mo. Ate ka ni Anjo, dagan kuya. Ate ka, Jo. Hoy, asa man mo? Lagi Pops, nakahiring to ba kay nanagan oh? Tara ko kuron to ta. Ate Jo, namala man sila. Ilasa to mga bataa oy. Ate kusuga managan mga bata. Ay, pawis ta. Pakita na lagi nato karon. Ay sa Jo. Matay hugasin po siguro na imong tail. Uy, baho kayo. Taka ra ka Pops nga bagom kung ligo gud. Kuya, ay masa ka gani ha? Wala, kuy. Uy, siya kasi mana na. Ang baho malagi gihapon. Taka ra gid be. Wala ay, taka ra ka. Baho gid no. Yate mo mga bata mo na ara day mo diha ha. Hello. Himo ti mga tade. No. Butang na, me. Hapit ko butang ka. Gagan. Pag dali diha ko. Ay sige hilak, wa pagay ka tuli, hilak eh. Anong hadlok man daw mo tulion? Maluk, me. Kay maputol mo lang ang tintin, be. Naapot hindi ko, dadlo ko dagom. Ay naunsa mo raman mugdi mga lalaki. Nalogi man, me. Pero sakit mong gyapon, be. Kinasyan, Jo. Natuloy na din, eh. Gilom di, uman ako gahapon. Kuya, sunod na may patuli kuya bi. Ay dili pwede karon na kay na libre. Dahil na ni uy, ikaw mangod kuya gud ba? Wa ka nang imasa ba kay kag tiil. Papugan ni ba mo ikagilo? Maglalis mo pareha na mo mga baho. Tara na. Tara, may tuloy niya ba?